Hello guys, for today's video day guys, hugas na sa naitag plato, manghipos ako dito sa lamisa guys. Hugas na sa plato guys, mintras hayag pa. Was-was na ito sa plato guys. Ako lang wala nila ako ingon gagistidi gid pag video. Ako lang yung gistop-stop. Di man ta maka wala man kayo kuan guys. Wala ko bay kapkat hindi ko maka-edit. Ditso dito ako lang sa stop. Pantay ikapalit og cellphone na taas og kuan of storage. Mayroon na storage akong cellphone guys. Pukuyaway ko kay mga pakgita kaning plato kagay sumong agtang yun. Ay, saga. Isa may naggamit sa unit na ako dito sa sila na.
sa mong helmet. Ito, ang gamit ko. Na, aron diha. Ito mo. Saba na sad guys. Sige, bye-bye.